Usahay ang kinabuhi, adunay mga problema, mga pagsulay nga moabot. Igsuon ayaw kabalaka, kay ang Diyos andam nga mutabang sa tanang panahon nga moabot. Itugian lang kay Jesus ang tanan mga problema. Itugian lang kay Jesus ang tanan mga kabalaka. Ang tanan itugyan lang, ang tanan itugyan lang kay Jesus.